ubang mo nga atong atay o liver mo ikaduhang ang pinakadako nga organ sa atong lawas sunod sa atong pani. Ang atay ang pinakadako nga organ nga naasulod sa atong lawas. Mutimbang kinigikan sa 1.2 hangtod 1.6 ka kilo. Ang atay adunay kalapdon nga moabot og 22 ka sentimetro ug kabag-o nga 10 hangtod 12 ka sentimetro. Ako si Pagtubig Tracy, naghatubing mga gagmayng kaalam. Okay, balik ta mga igso, no? Kato kaganina atong dunggan, no, sa ato ang gamayng kasayuran, no, unsa ka importante ang atay, no, sa ato ang lawas. Ikaduhan ni siya nga dakong parte, no, sa atong lawas nga angayan natong atimanon at angayan natong panggaon, no, kay dako kay ni siya og trabaho, dako kay ni siya tahas, no, sa ato ang lawas. By the way, mga igso, no, makuyog na to karuntang taod si Dr. Munyin Sarabusing, no, ang internal medicine doctor sa Vicente Soto Medical Center, no, karuntang taod, no, ato pa siyang gi-contact, mga igso. Okay, nana siya sa linya. Dr. Myong Buntag. Good morning, sir. Myong Buntag. Yes, naakita karon dini sa programang pagtuki, Doc. Kuyog na to karon din sa studio si Sir Ronald De Los Reyes, ang program coordinator sa Eduardo J. Abitis Cancer Center sa Ramon Abitis Foundation. Yes, sir. Good morning. Yes, Doc, karon kay nag-celebrate man ta sa bulan, no? Kining gitawag to Liver Cancer Month. Ang ato ang kuan karon, ang ato ang gisgutan karon kabahin sa liver cancer. Dok, taga-economic kasayuran kabahin sa kining pag-diagnose bitaw sa liver cancer? Actually, sir, kanang liver cancer manggod, ma-diagnose na nato siya. Una, mga sintomas na natong tanawon sa usa ka pasyente, no? Okay. Ang mga sintomas ani, mag-yelo na iyahang panit, dahil niyang mata, mag-yelo, nag-itawag na nato jaundice. Mm-hmm. Dayon na po yuban, magdako na iyahang tiyan, mag-bloated kay siya tungod sa tubig na sa iyahang tiyan. Dayon na po'y uban, madali lang gani ka ayaw mo rag magpasa-pasa, maghematoma na sa iyahang kanang mga kalawasan. Mm-hmm. O niya, tanan nga cancer, mag-loss of appetite, dinadiligin na ganaan ang pasyente mukhaon, niya, maniwang din na sila. O niya, kasagaran din ang nila mag-complain as lag abdominal pain, dito dapit sa part sa liver, sa upper right quadrant man na naka-place at ng liver. So, dito din na siya kasagaran mag-complain of abdominal pain. Mm-hmm. So, kung na siya mga sintomas, unya, labi na og na siya makikapan nga bukol sa iyang dapit sa iyahang kanang sa liver niya, sa iyang atay, ikuanday na siya, ipa-ultrasound dahil na siya na to. Nga, kung na'y makitaan gani nga bukol-bukol, natin itawag nga katong examination ng alpha-fetoprotein. Mm-hmm. Wala siya specific nga protein na present na siya sa liver cancer. Kung taas kayo na siya, mo nang highly suggestive din na siya of liver cancer. Mm-hmm. Mm-hmm. So, mo din na yung mga mamatikdan da yon, Dok, no? Nya, yeah, Dok, mangutan na ko, unsa man ni ka didli ning maong matang sa sakit? Actually, kanang kung mag-liver cancer gyud ka, daghan magug functions atong liver. Okay. So kani siya tigama sa atong proteins, tigama sa na siya sa component sa atong dugo nga mao'y mutanggong sa mga blood kanang bleeding litaw sa atong kalawasan. So usually kung nagitay liver cancer, dili na mo function imong liver kanang murag nang dili na gid kaayo bad man itong tawag o bad prognosis yun na siya. Mm-hmm. Usually man good matikda naman dun na kang hepatocellular cancer sa late stage na niya na siya daghan ng manifestation complicated ha. Mm-hmm. Wala siyang kung natay liver cancer bad prognosis yun. Mm-hmm. Dok, unsa may mga angay kang buhaton dok karon ma kanang likayan ng maong mga matang sa sakit to? Kaya malikaya na ito ni sir, tanawang sa nato yung mga risk factors. Okay. Ang mga risk factors, mangod, mauni kung naka-aning mga factors, posible nga na kay
hepatocellular carcinoma. So ang una nga risk factor kung alcoholic ka, kung nga kay hepatitis B o C infection, o nga na po tayo gitawag na fatty liver, kanang magsigig ka ng grabe kita mo kaon ng mga fatty foods, kung na siya makalead into fatty liver, eventually mag-cirrhosis ka of the liver, o nga obesity po, pwede po na siya mag-risk factor sa hepatocellular carcinoma. So para atong malikayan ang hepatocellular carcinoma, dapat muli kay taog alcohol, muinuman gani in moderation ra. Hepatitis B o C, makuha man na nato sa pagtanghilawas sa mga kanang unsafety kana sexual contact bitaw sa mga lain lang at wala ka magpa dili maayo atong protection against panghilawas. So kana siya matikayan na nato by being monogamous unya practicing safe sex mo na siya unya katong healthy diet po nato, healthy lifestyle kana atong mga usually atong mga pagkaon in moderation tanan, dili kayo magsigig fatty food, mga oily food, mas maayo if mag more of vegetables lang yun sa unya mga dili kayo mga prito-prito nga mga pagkaon. Dok, amo ning paimuslan dok ang higayon nga naa ka, naatay pipila ka mga texters din hi dok, nangayo sa nislag opinion dok, no? Ningon din hi dok, una ningon siya nga maayong buntag diha sa kaninyo diha sa pagtuki. Na ako'y HIPAA B. Delikado ko, nangutan na siya do kung delikado ba kuno siya nga makancer? Risk man na ang HIPAA B, hepatitis B sa hepatic cancer. So monitoring lang gid na iyahang kanang lawas, kanang iyahang liver, kinahanglan magpa kung naa siya'y mga symptoms, like katong mag-yelo siya, katong magsakit iyang tiyan, yung mga siya bloated, puno kalingaw iyang tiyan, magpa-check up na gina siya, doktor, para ma-monitor. Unya, katong mga bawal, katong alcohol, dayon fatty food, iyan na dayon itong likayan. Kaya taas naman siya risk ko for hepatic cellular cancer. So, ayang buhat dun, healthy lifestyle na lang yun siya para panglikay sa mga complications sa hepatitis B. Dok, nag-isgot magyug kag healthy lifestyle. Dok, unsa man sad sa imong ika hatag nga kanang sugyot ngadto sa ato ang mga kaigsuon nga naminaw karon nga kung mag-isgot og healthy lifestyle, unsa man na siya, dok? Ang healthy lifestyle, sir, eating the right food, doing at least 30 minutes exercise a day, unya kanang stress-free kintahay nga atong stress-free nga kinabuhi. Sumone akong idea of healthy lifestyle. Dok, napailain dok ha, nga texter na to. Ningon siya, good morning. Akong papa na ay liver cancer. Stage 2 na dok. Unya, ningon siya nga, naapaka ni chance makarecover. 51 anyos ang iyang edad. Angay pa ni siyang magpakemo. Mo na iyang pangutan na, Dok? Kanang tanawang pamandunan na to ng patient kung unsa pa ilain niya mga complications kintahay, usa na to na siya tagaan o treatment kung unsa di maaya treatment para sa iya, ha? So usually, sir, ang liver cancer manggod na siya, most likely, ang kapadungan magud ana ang definite gyud na is liver transplant na. So kana siya by symptoms na lang ta ana niya mag drip. So kun naa siya'y ascites atong triton tong ascites atong tubig sa tiyan, ya kung yellow siya o kung nag-yellow siya atong itritong jaundice, mo na siya by symptoms ta ana niya. So kining iyang kaso, dok, sa iyang papa na kuan gyud siguro ni kanang na diagnose ani mao ning na liver 2 sa stage 2 naman siya, pero kana, dok, kining mga inaning class imatang sa stage na pa ni siya chance, dok, makarecover pa ning ingon ani by symptoms na lang ta, sir, ma-relieve na lang siya sa iyang mga symptoms,
So kung ingon nga maayo gyud siya sa iyang cancer, murag kanang gamay na lang yun ang percentage. Di na gyud ingon na fully recovered. Kanya dok, nangutan na siya kung angay ba ning kaning ko ano magpakemo sa mga inaning mga stage dok, unsa may mga kasagaran nga treatment ani niya? Ko ana siya no, ang stage 2 mangod sir, pwede na siya mag-surgical resection. Aha. Unya pwede po na siya katong kung unsay katong by treatment atong by symptoms atong treatment sa iyaha. Unya kung kim ato pa na siya tanawon, tanawon pa na nato siya kung pwede pa ba siya makandidate for chemotherapy. Dok, mangayo lang siguro minimo hinapos nga mensahe dok. Kabahin sa ato ang tema karon. Yes, dok. Kung para malikayan nato ang hepatocellular cancer, ang cancer sa atong atay no, dapat sa akong giingon dapat mag healthy lifestyle ta. Healthy lifestyle nako is pagkaon sa sakto nga eating the right food at the right amount, nga exercise daily, unya living a stress and living a stress-free life. So mao na siya para atong malikayan ang hepatocellular cancer. Mm-hmm. Dok Monyen, daghang kaayong salamat sa imong pagkiguban na morong buntaga. Okay sir, thank you sad kaayo. Okay. So, mga igso, no, mo to si Dr. Munyeng Sarabusing, ang usa ka internal medicine doctor diha sa Vicente Soto, no. Unya natay kuansad, no, ni tweet sa atoa, niingon si gikan ni Ellen Dayundon, niingon siya nga my liver is healthy because I don't drink alcohol. Mo ni yang giingon si Ronald. Okay. No? So kana aron paglikay matud pa nimo kag ni si Ronald no, aron paglikay gyud kay mao gyud ni usa sa hinungdan nganong naata ni ining matang sa sakit tungod gyud sa atong exposure or too much nga or excessive nga pag intake no sa alcohol. Yes sir Ronald. So I think I agree gyud sa maong rom gyud na ang atong wa may lain gyud nga paagi para pagprotekta sa atong kaugalingon. Una is pag siguro nga makompleto ang HPV vaccination sa atong mga bata. Mm-hmm. Ikaduha is katong nahisgutan na sad nato sa unahan nga kining regular nga exercise then diet. Mm-hmm. And of course katong nahisgutan ni Doc nga as much as possible kay ang kinabuhi stressful man gyud ni usahay. Mm-hmm. So nasa day para paglikay sa stress kun malikay natay mga activities nga makapawagtang sa stress. Pero gawas sad ana niya man gud importante sa day kaayo nga kun natay nabatyagan sa atong kaugalingon magpa-check up dayon. Bita maghuwat nga kadang murag grabe na gani nya, lisod na grabe na ang discomfort before ta magpa-check up. Kay usahay masad bisan pa og ato to i-practice tanan nya. Masakit magyud ang tao. So di yun na nato kalimtan nga magpa-check up gyud dayon. So Sir Ronald, naay mga umaabot nga mga kalihukan nato sa center. So I think ako lang siguro nga i-announce gyud nga again katong karong September 22 aduta sa Santander sa health municipal health I think center siguro sa ilahang sa Santander ato i-held na to ang atong kuan ang atong screening breast and cervical screening dayon karong October 2 sa hapon ang atong moonwalk walk for breast cancer awareness. So everybody is invited para mo join in niya nga walk. Note nga ang breast cancer maoy nag-una nga cancer sa mga kababayenan o dili lang ni siya in terms of incidence, mausa ni siya nag-una nga cancer nga nipatay or mupatay sa atong mga kababayenan. So dako kayo ang atong papil nga sa ini nga sakit para nato mapugngan or ma-save ang kinabuhi sa atong mga kababayenan. Sir Ronald, daghang kaayong salamat sa imong pakiguban ka namo karong buntaga og kang Dr. Munyeng, no, Sarabusing. Og sa tanang mga naminaw na to, kaninyong tanan, salamat kayo sa pag-uban, mahinaot may nakahatag min ninyo og gamayang pagtulunan, no? Pinagi ni atong programa sa pagtuki. Mga ikson, wala na kita yung panahon o di na tapos atong tulman nun. Sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Patrick, si Ma'am Heidi Palapar, si Ma'am Domi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako nagpasalamat sa kinsing-kasing sa inyong pag-uban ka na mo karang buntaga. Hangtod susunod si Mana sa samang Takna Adlaw Istasyon. Mayong buntag, mga Bisaya.